Nagdasok na sa compound sa City Transport and Traffic Management Office kung CTTMO ang mga nakumpiskang tricycle nga payong-payong, closed cab ug e-trike. Wala kini malukat sa mga tag-iya kay walay mga papeles. Sumala ni Jess Pendulat Sisay ang team leader sa Special Operation Team sa CTTMO. Walay registration ang unit nga nagapasakay og pasahero, walay driver's license ug walay franchise ang violation sa mga driver niini. Gihimo ang operasyon sa mga enforcers sa CTTMO kauban ang mga personahe sa Police Station 15 sulod lamang sa usa ka adlaw ug nakakumpiska sila og 60 ka mga sakyanan. Actually, Sir Paul, kinangri sa may Tulip Drive, Ikulantay Speed. So, wala tayo authorize yung ilabi na kining e-trike. Bawal yun na sila, sige sila tabog niya sa highway. Karon ang dito na po sa Pikas, naghimo naman po sila og turnuhan nila dito sa may kuan gani sa may huna gani dire gikan sa kuan dire gikan sa subdivision. So ang reklamo na po diya maliban pa sa ilang mga illegal na parking nila diya is overcharging. So mo na nitabo karon. Gihimo ang operasyon sa CTTMO sa may Tulip ug Times Beach area sa Davao City. Diin duha ka unit sa payong-payong, 27 ka e-trike ug 31 ka mga tricycle nga closed cab ang nakumpiska. Gipasabot na kaniadto ni Sisay nga malukat lamang ang mga nakumpiskang unit kung makapresenta og mga papeles ang tag-iya niini. Ang operasyon nunot sa reklamong nadawat sa CTTMO batok sa mga tricycle nga nagapamasadang walay mga papeles nga magbutang sa peligro sa mga pasahero.